Hello! Naligo mo? Wala, nangimasa. Nangmasa lang? Kat, say masulti ni mo. Hugno, Jod. Saging. Ay, kuya. Ay. Naman siya gagunit. Dili mo lakaw dagan ay. Hindi mo na madagan. Siya man. Yan yung Manipasok machine niya. ko. 10 hectares. Mao mo balayot. Go, go. Go. Mao ko sindayot. Mundang na kuyot kay mahulog. Mahulog. Dala din ma'am.